Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Dili na matud pa matingala si Vice President Sara Duterte kung dunay musunod nga impeachment complaint bato kaniya hangtod 2028. Lakip matud pa kini sa mga lakang sa mga kalaban sa politika aron mapugngan siya sa posibleng kandidatura sa 2028 presidential election. Ani report ni Argil Relator. Sa karon, wala pa'y nadungo si Vice President Sara Duterte kung dunay magsumite og impeachment complaint bato kaniya sa sunod tuig. Hinoon, ginalauman matud pa niya kini. Gikan sa palpak nga pagduso sa People's Initiative, issue sa pagpamayad sa mga congressman aron mo pirma sa impeachment ug karon planong pag-amyenda sa konstitusyon. Lahat yan ginagawa nila para tanggalin ako sa 2028 sa posibleng kandidato sa 2028 presidential elections. Dili na matud pa matingala ang bise kung dili maundang ang pagsumite og impeachment complaint bato kaniya hangtod sa 2028. Hinoon, nakaandam na matud pa ang ilang mga abogado aron tubagon ang mga akusasyon. Hanggang ngayon, by the way, walang attachments ng evidence, ng pieces of evidence at all. Hiningi namin ang mga sinubmit ng House of Representatives na ebidensya doon na sumusuporta doon sa articles of impeachment nila. Wala. Kay wala matud pa misaler ang planong taktakon ang bise sa posibleng kandidatura niya sa 2028. Ginadautan na lang matud pa sa mga kalaban ang iyang pangalan. Sa gigawas nga desisyon ni atong July 25, 2025, unanimous ang desisyon sa Supreme Court en banc nga ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment bato kang VP Sara tungod sa kalapasan sa one-year bar rule. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.